Biyae ang mga pulong sa kalibutan, ang mga pulong nga dili iya sa Dios, ug batuni or pagkinabuhi sa mga pulong nga iya sa Dios, ug maangkon nimo ang maayo nga kinabuhi nini nga kalibutan. Panultihon 9 bersikulo 6. Biyae ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sunda ninyo ang dalan sa kahibalo. Sa kanunay igsuon, sunda ang pulong nga iya sa Dios. Ug biyae katong mga pulong nga dili iya sa Dios. Tungod kay ang mga pulong nga dili iya sa Dios, dili ka na magtudlo nimo sa kinabuhi nga tinuod, sa kinabuhi nga naay Dios, sa kinabuhi nga dunay Kristo. Apan sunda igsuon ang mga pulong nga iya sa Dios, ug imong maangkon ang maay nga kinabuhi, imong maangkon ang tinuod nga kahibalo, imong maangkon ang tinuod nga kamatuoran, ug kana nga kamatuoran igsuon, mao kana ang magpagawas kanimo sa tanan nga mga gapos sa imong kinabuhi, sa tanan nga mga distraction sa imong kinabuhi igsuon. Pinaagi niya ng pulong sa Ginoo igsuon, pinaagi niya ng kahibalo nga iya sa Dios, mahimo kang gawas nun, ug mamaayo ang imong kinabuhi, ug aduna kay maayo nga relasyon diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.